The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Corinthians 3:4-5. We have such trust through Christ toward God, not that we are sufficient of ourselves to think of anything as being from ourselves, but our sufficiency is from God. 2 Timothy 4:17-18. The Lord stood with me and strengthened me, so that the message might be preached fully through me, and that all the Gentiles might hear. And I was delivered out of the mouth of the lion. And the Lord will deliver me from every evil work and preserve me for his heavenly kingdom. To him be glory forever and ever. Amen. Psalm 121, 2-3. My help comes from the Lord, who made heaven and earth. He will not allow your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Matthew 26:28. This is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins. Leviticus 17:11. For the life of the flesh is in the blood, and I have given it to you upon the altar to make atonement for your souls, for it is the blood that makes atonement for the soul. Before we start our Bible study nining adlaw, sa atong nandan, atong buhaton kini ang sugid sa tanan atong mga salang nahimo nining adlaw, aron dili kini mahimong babag sa atong pagabuhaton ng pagtuon sa pulong sa Dios. We have to examine our conscience, our soul, to find out if we still have sins, personal sins like mental attitude sins, lingual sins, or overt sins. Kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong gamiton karon ang prinsipyo sa 1 John 1:9, the rebound technique, og ang 1 John 1:9 nagaingon man sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. For you, unbeliever, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit sa imong free will, so you can make the most important decision na imong mabuhat sa tibok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo nga imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa hilom, magandang tasto kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain no sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo, buhi pa kami nining among lawas, askil pa ang among panglihok, og lanti pa ang among pangunahuna kini. Gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, ug imong grasya. Dili kami takos,
Uban kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong walaang pulong. Pinagis pagtudlo ka na mos bala ang Espiritu Santo sa tanang kamatuoran. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Padayon ta sa atong gibiyaan nga hilisgutan. Of course, niya pa kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan o living the dynamic life in the devil's world. Okay? Atong ipadayon karon kagahapon naghisgot kita nining pipila ka mga punto sama sa of course niya pa kita magadupot nining bahin sa kaluwasan, sa maayong balita sa kaluwasan. And kini sa ato nang ginaingon kanimo, the gospel of salvation can only be learned and understood from the Bible. Dihara gyud. Kaya ang Biblia raman gyud ang tinubdan sa maayong balita sa kaluwasan. Ang Biblia gitawag kini sa English og the canon of scriptures. Kining canon of scriptures atong gihisgutan kini kagahapon is a rule, a standard, a measuring rod, which is God's perfect measurement. Kaya ang pulong lagi nga canon is taken from the Greek word kanon, K-A-N-O-N, nga nagkahulugan og hingpit nga sukdanan, perfect measurement. So, ang pulong sa Dios mao ang sulod ang nasuwat diya sa Biblia. It's the content of the Bible. And we already said that the Bible is the only source of learning who and what God is and who and what we are. O ang tao dili mabuhi pinagis tinapay lamang kundili sa matagpulong nga magagula sa basa Dios. Mateo 4:4, Lucas 4:4 ug Deuteronomio 8:3. Now, ang Biblia dugang pagpatinaw kanimo maura ang bugtong tinubdan sa atong pagkasayod bahin sa kaluwasan. You shall know the truth and the truth shall make you free. Ang Juan 8:32 nagiingon niya na. O ang Biblia, ang pulong sa Dios, mao kini ang lamparahan sa atong mga tiilog kahayag sa atong alagianan. Psalm 119 verse 105. O gawas pa, ang pulong sa Dios nga mao ang content sa Biblia is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Hebrews 4:12. Kana. Gawas pa, ang Biblia mao ang huna-huna ni Ginoong Hesukristo. 1 Corinto 2:16 ug Pilipos 2:5. Ang pulong sa Dios mao ang sulat sa gugma gikan sa Dios ngadto sa tao. It is God's love letter to man. O gawas pa niya na ang Biblia mao ang tinubdan sa matuod gyud nga matang kalipay, the source of real happiness. Mao nang itawag nato og plus H. Kaya ang iya sa Dios plus H. Ang iya sa tao nga kalipay minus H. O gawas pa ang Biblia wa ni pagkausab og dayon na kini. So may gisulti diya sa Marcos 13:31. Ang langit ug ang yuta mga hanaw, apan ang akong pulong dili gayod mahanaw.
Heaven and earth shall pass away, but my word will never pass away. Kaya ang pulong sa Diyos is immutable and eternal. Gawas pa, it is where we find God's perfect assurance. Ang hingpit gyud nga pagsiguro sa Diyos. Kay siya nagaandam og kanang dapit. He prepares a place, a home for us. Atong puloy-anan, natong mga magtutuo dito sa langit. Juan 14:2 ngadto sa 3. Gawas pa ang pulong sa Dios, mao ang huna-huna sa Dios. It is the divine viewpoint. O kitang mga magtutuo gimanduan sa panag-iya nining Dios nung mga panguna-una. Aron mga itong gamiton kini sa itong pagkinabuhi dinhe nining kalibutan na. 2 Corinto 10:4-5. O niya usa ka mahinungdanong butang angay nimong masayran nga ikaw nga bag-o pa ilabi na. Kini lamang ang pulong sa Dios, ang contents sa Biblia, maura kini ang mada sa magtutuo dito sa langit. Inigadto na niya dito. The only thing a believer can bring to heaven when he goes there. Gawas pa, ang Biblia nagahatag sa magtutuo o gahom nga siya makaalinggat. Dali ra siya makaalinggat. Makasabot og tataw kayo in distinguishing false from truth. Makaalinggat siya unsay tinuod ug unsa poy mini. Gawas pa ang Biblia gitawag kini og thesaurus. Unsa may thesaurus? Thesaurus means information on everything and anything that man needs to know about. Mao na thesaurus. Gawas pa ang Biblia nagahatag og kasayuran kanato bahin sa Dios. Kinsa ug unsa ang Dios, bahin sa iyang plano sa matag kinabuhi sa tao, and how to be able to have a true relationship with Him. Unsaon na to pag angkon sa matuod nga relasyon, bugos relasyon ngadto sa Dios, and how to become a winner in life. Unsaon na to pag mananaog sa kinabuhi. Ang Biblia contains God's inerrant, infallible word. Dili masayop. Okay? It is no respecter of person. Di ba nila? No respecter of age, and does not return to Him empty or void. Sa way pag kanang abot ngayon ngadto sa tao what God desires. Isaias 55:11. Dihay usa ka Bible scholar nga nagaingon nga, the Bible is our one sure guide in an unsure world. Tinuod yun nga ang Biblia mo'y atong siguro nga giya sa usa ka dili sigurong kalibutan. I don't know, imudawat ka na ng hubad na to sa Binisaya. Ug niya pa, ang imong pagkaway alamag sa Biblia, nagpasabot kini nga wa kay alamag bahin ni Kristo. Ang usa ka magtutuo nga bag-o pang naluwas, kinahanglan siyang mopadayon siya sa iyang panagawi nga Kristohanon tungod kay siya magtutuo naman dinhi niining panahon sulod sa panahon sa simbahan. Within the age of the church. Kay ang katuigan sa simbahan o panahon sa simbahan
giestablisar kini sa Dios mismo human sa Pentecostes. Ang matag tao nga mahimugso ngadto sa panimalay sa Dios pinagi sa iyang pagtuo kang Jesucristo nga iyang manluluwas, automatic kini siyang mahimo nga simbahan. He automatically becomes a church. Kaya ang pulonggong church sa Griego, ecclesia, that is the Greek word, nga nagkahulugan og mga tinawag, called out ones, or set apart, gipaglain nga hugpong sa mga katawhan nga gilukat sa mahal nga dugo ni Ginoong Jesucristo. Ang simbahan is otherwise called ang lawas ni Kristo, also called mga Kristohanon o mga magtotoo. Now, kini nga itong katuigan sa simbahan, is at the same time gitawag og age of apostasy. Inomdom ka, tumanigi hisgutan. It is otherwise called age of apostasy. Tungod kay kining maong katuigan nga diin kadaghanan sa mga katawhan negatibo ngadto sa Dios ug sa iyang mga pulong. Why gana? Kini mo nagitawag nga katuigan sa apostasiya. Kaya ang apostasiya gikan mo ni sa Grigong pulong nga apo ug stasiya. Ang apo kanang away from, ang bot pasabot, ang apo. Ang stasiya, standing ang imong pagbarog. So, kung tapuon na nimong duha ka pulong nga Grigo, ang imong pagbarog nga unsa gawas na kamaturan. Mo ni atong panahon karon nga gipuy-an. This is the age of apostasy. Kasagaran mga katawan negatibo sa Dios o sa iyang pulong o nagpabilin silang maling-on gyud sa ilang relihiyon, ilang mga tradisyon, ilang mga superstition o sa mga ritual. You see? O wala sila amgo. Nagpabilin gyud sila kay naaman ning tapot naman nila kanang preconceived notions. Bitaw na makatawata niya ng ilang panultihon nga unsay akong himatan mo po'y akong pakamatyan. You see? O popular kayo ng sultiha sa kadaghanan kanong panahon nining atong katuigan. Gawas nga katuigan sa simbahan, katuigan sa nagkalayo na sa kamatuoran ng mga katawhan. Samar ning panahon sa panahon ni Noe. Inomdom ka sa panahon ni Noe. Way mga kanang makitang mga positibo niya itong panahon na gawas sa panimalay ni Noe. You see? Ang kasagaran, kadaghanan, wala. Ila pa ganing gibiyay-biyay. Gibugal-bugalan kanto si Noe. Okay, so mo niya itong panahon karon. Sama nitong panahon na. Majority of the people of today, sayop ang ilang mga prioridad sa kinabuhi. Majority of the people of today, wala gayoy interes, walay tinguha, wala gayon sila'y panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay negatibo man lagi. Way gana, way gugma, way tinguha, way pagpanumbaling, way panahon nga ilang ikagahin. They are just negative to study the truth of God's Word. Sabta gina. Now, kasagarang mga tao ni ining atong katuigan in this current age, nagkalayo na sila sa kamatuoran. That is where we get the Greek word lagi nga apostasiya. O kung
usbon unsay pasabot sa apostasiya. Gikas duha ka Grigong pulong, apo ug stasia. Ang apo nagkahulugan og apart from. Okay? Gawas, layo, gikan sa. O ang stasia nagkahulugan og pagbarog. So tapuon na nimong duha, pagbarog, gawas sa. You see? You are standing apart from the truth. Mo na gitawag ning atong panahon katuigan sa apostasiya. Ug busa ang kasagarang mga tao karong panahon na giingon nga they are standing apart from the truth. Sabot ka? However, kini atong katuigan sa simbahan, gitawag pod ni og age of equal privileges and equal opportunities. The privileges and opportunities that are available in this current age, kung ihulagway ni mo ni sa in English, are overwhelming. Muraw ka ng usahay din katuo. Ngano? You are overwhelmed tungod nga ang Diyos mismo nagahatag, nagatanyag, nagatagana sa labihan, sa kadaghan nga mga kaayuhan, tremendous assets nga ang matag magtutuo makaangkon pinaagi sa unsa divine system of gap, nomdongkas gap, grace apparatus for perception. Ato ni gihubad si Visayan kining aparato kini galamiton kini sa grasya alang sa pagpanabot. Hence ang matag tao na pag-usab, every born again person niini nga tong katuigan gitawag kini gyud sila rightly addressed as a believer in time. Magtutuo nining atong panahon. So, ingon nga magtutuo nining atong panahon, naa siya'y puruhan. Okay? He is a potential winner in life. Samtang siya magapahimulos ni ining fantastic divine system sa musunod nga mga assets. Unsa man ni mga assets? Okay, atong hinganlan. Una, na natay kumpleto, hingpit, nga balaang kasulatan. We have the completed canon of scriptures we call the Bible. Ikaduha, ang pagka-omnipotente, pagkamagagahom sa Diyos nga Espiritu Santo. The omnipotence of God, the Holy Spirit. Unsa pa? The divine plan alang sa simbahan. Ang plano, ang Diyos may plano alang sa simbahan. Ikaw nga magtutuo, simbahan ka. Gawas pa, gisangkapan ka sa Diyos sa imong tukma, gayod nga pastor magtutudlo. Iyan na ning giandam sa Diyos. Kaniyan tuwa pang tanan. Giandaman ka nagtukma ni mga pastor magtutudlo. Unsa pa? Anaa kay tinagong panimuyo, privacy sa imong pagkasaserdote. Ang lahingan sa saserdote pagpari. Ang matag magtutuo pari ra ba? Tingaling katawa ka usahay mo ingon tagpari. Kay imo rang maulagways pari kanang mga sutana o sa dihang mga ibang sulob nila. No. Ang priesthood nato karong katuigan simbahan. This is royalty. Royal priesthood ka nga magtutuo ka. Og naatay tinagong panimuyo, the privacy of the priesthood. Nga way makahilabot kanimo, way makadisturbo kanimo. You have the privacy. Unsa pa? Gisangkapan ka, ikaw magtutuo, gisangkapan ka sa Dios sa gitawag og logistical grace support. Unsa man ning logistical grace support? Gikan kanis pulong nga
original nga pulong logistics. Kaya kining logistics is a military word. Kani bang mga kasundauhan sa di pa sila muadto sa natad panggubatan, naagi sila sangkap mga logistics sa mapananglit sa ilang mga pagkaon, ilang mga hinagiban, ano bang mga armas nga ilang magamit dito sa natad sa panggubatan, naroon sila mabuhi dito. So kini atong gikuhaan kinig punto nga pag kaamgid nga kitang mga magtotoo, mga sundalo mangyutan ni Ginoong Kristo, nang inahanglan kita logistics. Mao nang natagan tas logistical grace sa Dios ang atong mga pagkaon, atong biste, atong panimalay, atong mga trabaho, atong sakyanan, negosyo, guban pa. Kini logistical grace, unsay tuyo? Usari tuyo. Aron kita makaplahutay sa atong pagkinabuhi, pinagi sa pagpakaon sa atong kalag sa pulong sa Dios. Ang tao di mabuhi pinagi sa tinapay lamang, di man eh. Mateo 4:4 ug Lucas 4:4. Logistical grace support. Usa ni sa mga kasangkapan sa Dios kanato. Unya, ang ikapito, unsa pa? Nga gisangkap sa Dios na atay kagawasan nga espirituhanon sulod sa divine dynasty. Gitawag nato operational divine dynasty. Kining operational divine dynasty is a mental attitude, of course, na sa itong una-una nga dapit kini. Dapit. It is a place. Dapit kini sa Dios. Nga may gahom sa Dios. This is the power system. Naghagngan kining divine dynasty. Mao kini dapit nga angay puy-an natong mga magtuto. The only place for us to stay. Aron kita kanang maka-execute sa protocol nga plano sa Dios. Ug nga kita ang magapadayon sa pakikambitay sa Dios o kita dumalahon sa balang Espiritu Santo. All of this. Okay? Akong gingan na lang pito. Pito kini sila nga divine kanang unsay nga ni mga assets. Fantastic divine system ni ining mga assets nga gisangkap sa Dios kanato. Furthermore, ang Dios nagasangkap sa magtutuo sa iyang gitawag nato 10 problem-solving devices. Napulo kini ka mga paagi sa pagsulbad sa mga suliran. Di ang muna, isangkapan pa sa Diyos. Unsa maning napulo, may atong hinganlan as a review. Okay? Which I presume nga nahibawan na nimo kini. Ato ganing tagang kinig memory aid aron di nimo makalimtan. Ato ning giingon og Operation RFFG DPIHPO unsa man ni. Ang naguna ni rebound 1 John 1:9. Ikaduha, feeling of the Holy Spirit, ang pagpuno kanato sa Espiritu Santo. Ikatulo, F, faith rest drill. Gitawag nato ni Bisaya o pagtuo kini nga may kanang kapahulayan. Faith rest drill. Or ino lang nato, faith rest life. Kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahuway, pahulay. Mo na ikatulo nga problem-solving device. Ikaupat, grace orientation. Ang imong pagkahiluna na, pagkaumol gyud diha sa grasya. Ikalima, doctrinal orientation. Na umol na ka o na hiluna na gyud ka sa doktrina. Ikaunom,
ang imong personal nga gugma ngadto sa Dios nga Amahan. Ikapito, ang imo ng pag-ambit sa kalipay sa Dios. You are now sharing the happiness of God. Plus H. Ikawalo, ang imong impersonal nga gugma ngadto sa tanang katawhan. For all mankind. Ikasiyam, ang imong personal nga, in English, personal sense of destiny. Unsa gihibot pasabot niini? Na kay kanang kasayuran, klaro tataw na gyud kanimo imong personal nga kanang padulngan. Mo na atong paghubad niini. I don't know mudawat ka ba niya na apan mawala na akong makabot nga binisaya nga translation niini, personal sense of destiny. And I think magkasabot ka na kung sibot pasabot niya na. Masayod na ka. Kay nakabarog namang yung ka sa kamatuoran. Ug ang Diyos dili man mamakak. Iya naman kang gitaganaan sa imong destiny, ang imong dadangatan. Okay? Muna yung kasiyam. Ikanapulo, mao ang imong pagkaokupado ni Ginoong Jesucristo. Once you get occupied with the Word of God, then it's automatic na ikaw maokupado sa persona o kinaiya ni Ginoong Jesucristo. Sabot? So, ang Diyos, tinguha niya nga ang tanan nga mga magtutuo, padayon ni ining kidabuhi nga kulbahinam, talagsaon, unique, fantastic kind of spiritual life. Pinagi sa imong pagpuyo diha sa operational divine sphere o sa imong paggamit sa 10 problem-solving devices. Unsa pa? O pagpahimulos nitong 7 ka mga divine assets nga gisangkap sa Dios kanimo magtotoo. Kabubuton sa Dios nga ang tanan nga mga magtotoo magasugod na sila og tukod sa ilang dakbalay sa ilang kalag. Their edification complex of the soul. Baga ito nang initial lang o ECS, edification complex of the soul. Sama pa ng let sa grace orientation, mastery of the details of life, relaxed mental attitude, tulo ka kategoriyas gugma, gugma nga to sa Dios, gugma nga to sa sikatao, gugma sa tukma nga kanang laki o tukmang babay. Love for right man, right woman. O unsa, sharing the happiness of God. Ang imo ng pag-ambit sa kalipay sa Dios. Di mo ni mga butanga atong gipangisgutan. Unsa ka mabuloko nining maong matang sa pagkinabuhi, bisan pag ni atas taliwa nining kalibutan nga dumala sa kaaway sa Dios na si Satanas. So, ang atong uluhan sa atong itunan, living the dynamic life in the devil's world. So, magmadinaogon kita unta mo na'y kabubuton sa Dios. Ino na lang itong unta, kaya naman tayo kabubuton. Di bang tapugson sa Dios? Naramas pagpili na to, buot batang mahimong mananaog o pildiro. Diyos, pili. O magasulti pag yun ang Diyos. Audibly, moingon yun siya. Pili anak. Ikaw kay anak man ka sa Diyos, moingon yun ang Diyos nga pili anak. Buot magkang mahimong mananaog o pildiro. Naaran nimo. Nagtahod ko sa imong desisyon. Yes, mauna nga tuyhakaw naglagi ka ng prinsipyo nga. Ang tao, produkto rin yun siya sa iyang
desisyon. Gusto? Nakinira bang prinsipyo ha? Na sil-sil yun sa akong mga sakop sa akong panimalay. Ang mga apo, magsige na gid sila og kanang kutlo niya ng maong prinsipyo ha. Sa diha nga sila na ay mabuhat nga kasaypanan, o niya na ay mga di maayong resulta, kaya sayop man tong ilang desisyon, so moingon, automatic silang moingon, I am a product of my own decision. Mao nang mupahiyom na lang kung makadungog ko sa akong mga apo, moingon niya na. And I'm sharing this. This is really what I experience in my family. So, ang matang magtotoo, gimanduan sa Dios to make God's Word His number one priority in life. Ug kini imong buhaton, nga imong pasiuna na gyud ang Dios ug ang iyang pulong, then God will do the rest. A believer is mandated to be aware ni ining musunod nga siya kinahanglan anaa sa tukmang dapit, right place, at the right time, sa tukma usab nga panahon, with the right attitude, uban sa tukma pod ka pagdagad. Sakto ba ng pagkabinisaya? Kung imong ining listen good na, it says that the believer is supposed to be in the right place at the right time with the right attitude. Gawas pa ang Diyos nagamando sa matag magtotoo that he should be boiling hot towards Bible doctrine. Sumalas gisulti diha sa pinadayag kapitulo 3 versikulo 15 ngadto 16. Boiling hot. Doon na magtulo ka kanang attitude ngadto sa pulong sa Dios. Ang una nini bugnaw, cold. Bugnaw ang imong pagtagad. Wa kay gana, bugnaw. Ikaduha, kanang lukewarm. Unsa may binisayang lukewarm? Kanang inadlaw. Ang nga init, ang pod nga bugnaw. So lukewarm. Mao ni ikaduha nga pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Ang ikatulo nga mao gibuot sa Dios nga mao imong batunan nga pagtagad, maong boiling hot. Unsa may binisayang boiling hot? Nagbukal-bukal. Sabot. Sakto ba kanang binisaya? Mao nay buot sa Dios nga mao imong batunan nga pagtagad ngadto sa pulong sa Dios. Boiling hot. Nagbukal-bukal. Umitan ang kanon na kung ipainumdum nimo kita mga magtotoo sa di pa kita magtuon sa pulong sa Dios kinahanglan na nagyoy atong pagbating ingnon atong muraog ka naghinam-hinam sa dili pa kita magtuon sa pulong sa maghinam-hinam na kita unsa na po'y among pagahisgutan bahin sa pulong sa Dios. All of that. So, nakasabot ka ba sa honggi patinaw nimo? Gawas pa mando sa Dios nga kita nga mga magtotoo. Be aware ni ining Operation APE. Unsa man ning Operation APE? APE. A, appropriation. P, perception. And E, expansion of Bible doctrine. Binisaya. A, appropriation. Ang imong kanang pagtuon. Ingnon na lang nato, appropriation nimo. Okay? Ang imong dawat nini. Hangop nini. Aron imong dawaton o imong tuuhan o imong kinigamiton. That's appropriation. Ang ikaduha, perception, ang imong pagsabot. Pagkaton, pagtuon,
pagsabot aron nimong tuuhan mao nay perception. Ug ang ikatulo, expansion of Bible, imo nang i-expand, imo nang padayonon nimo. Kamo mga bag-o pa, sugod pa man mo, then do not stop. Ayaw. Tingali na ay mga kanang balda kanimo sa imong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ayaw padaog. Padayon lang. Be kanang consistent and persistent. Padayon. Mao kanang awareness of Operation APE. Unsa pa? Nga kinahanglan kita, we should have our eyes sa atong angkon, pagpanag-iya, ug daghan nga mga kanang ganti. We should have our eyes on acquisition of maximum amount of reward. Unsa man nato pagkabuot kini? Unsa man nato pag-angkon ini? By laying up treasures in heaven. Unsa man ay bersikulo niya na Matthew 6:19 to 21. Lay up treasures in heaven. Ayaw, do not lay up treasures on earth. Kay kini lumalabay lang. Apan when you lay up treasures in heaven, pinagis pagtuon sa pulo sa Dios o paggamit niini sa imong kinabuhing Kristiyanon, then unsa tuon na nagpaabot nimong maximum amount of reward. Okay? Tuwa pa gani inheritance nga giandam na sa Dios. Sa kaniya dunga pang tanan, iyan ang giandam. You see? Sa pagkahimo nimong magtotoo, diha. Imo na gahuwat na lang didto. Apan kinahanglan nga atong tumanon, na ay tulumanon, na ay atong agian nga kanang requirement nga atong makabuot kini ug atong madawat. Sabta gina. Gawas pa, we should be aware of the descriptions sa Christian way of life. Ato ning gi-initial na CWL, Christian way of life. Diba? And I hope kini na silsil na yun nimo sa description sa Christian way of life. It is a supernatural way of life. Dili kasagarang paagis pagkinabuhi kini. As such, nanginahanglan kini og supernatural usap nga paagi sa pagtuman. You see? So, ni ay mga requirements, okay? Ako ang tagan ni ining lista ni ini. Na ay mga requirements for this kind of life. Ang nag-una ni ini, routine. Sa may routines, Binisaya, ang imong naandan, imong sundon, okay? Routine. Na kay routine. Ikaduha, nga naa kay kanang napahiluna gyud organisadong kinabuhi. Do you have an organized life? Ikaw ra po'y makatubang. Are you doing it as a routine kining atong gipangisgutan? Kay kini ra ba ang tinuod gyud nga scale of values atong pagtuon bahin sa Dios ug sa iyang pulong. And then number 4, ang atong paghimo og tukma, husto, maayong desisyon ug kini ang ngayong buhaton didto sa usa ka dapit nga naay kusog, the position of strength. Ug hay man ing position of strength, operational divine dynasty. Dapit nga may gahom sa Dios. Unya ikalima, ang imo ng pagkamalahutayon, pagkamakugihon, masigihon, persistence. Ug ang ikaunom, ang imong pagkamalahutayon. Mao gyud nay sequence niya na. Ang una, pagkamasigihon, makanunayon, persistence. Ug ang perseverance ang imong pagkamalahutayon. Mao ni mga requirements.
Kung masunod nimo kini, then you are already in the right way sa pag-unsa kinabuhi nining maong matang sa talagsaon nga matang sa pagkinabuhi. Unya gawas pa, buot sa Dios nga kita, we will be aware of ourselves nga kita muhatag og kwintada. We are going to give an account to God. Manubag kita sa tanan natong nabuhat, nalitok, o unsa, nahuna-huna, niining kalibutan na. We should be aware of this. Awareness that the believer himself will give an account to God. Romans 14:12. Unsa pa? We should be aware that God is the author of winners. Siya ra ba? Ang tigmugna og mga mananaog. Nanas 1 Corinthians 15:57. Unsa pa? Nga kita, we should be aware nga ang Dios lamang mao ang atong panalipod sa itong kinabuhi o no one else. Samtag na. Salmo 27, 1-8. Unsa pa? We should be aware. Kinahanglan malinggaton kita, aware, masayod kita nga sa diha nga kita mahimo na nga problem solver, and then God-oriented, and then okupado na kita kang Ginoong Kristo, o mahimo na kita ang gitawag sa English og sensible, reasonable, normal person, rational, virtuous, then kita ay ideklarar na yun nga mga mananaog nga mga magtotoo. Di pa ka gusto niya na? Maura ba yun ni ang kabumuton sa Dios nga kita mahimong mga mananaog nga mga magtotoo. O nga kita ma-aware nining pito ka mga gipadayag nga mga kabubuton sa Dios. Nainundong ka ba? Ito atong isgutan, the 7 declared wills of God. Okay, review na po na to. Ang nag-una niini, God's declared will is that all will be saved. 2 Peter 3:9. God is not willing that anyone should perish. Kunya diya 1 Timothy 2:4 po, God wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Kunya diya Jeremiah 29:13, nag-ingon, you will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Sa lagtod nga pagkasulti, ang Diyos nag-ingon, if you truly seek me, you will find me. Kining bersikuluhan, naka-lugdi gyud sa akong kinabuhi. Na diha nako ila unsa ka klaro gyud sa Dios. Unsa ka matinud-anon ang Dios sa iyang saad. Nga kung tinuuray yung kang mangita kanako, hikaplagan yun kunimo. You see? Di man mamakak ang Diyos. Dili siya masayo. He is perfect. Di man ina. Kunya, ang ikaduha nga declared will sa Diyos nga kitang mga magtotoo mabinalaan, sanctified. Kahinomdom ka sa tulo ka matang sa sanctification. Ato man ang isugutan po in the past. Review gyapon kini. What are the 3 kinds of sanctification? Number 1, positional. Number 2, experiential. And number 3, ultimate. Unsa na yung positional? Nga itong higayon nga atong gituuhan sa Ginoong Kristo nga atong manulungas, that was our position. Nga kita nahiusa na dugtong kang Ginoong Kristo hangtod sa wala na katapusan. That was positional sanctification. Na binalaan kita positionally. Sabot, ang ikaduha,
experiential. Sa ato ng kasinatian, sa atong kinabuhing Kristohanon, dinhi niining kalibutan na. Experiential, nga mabinalaan kita, experientially, sa ato ng pagkinabuhi, adlaw-adlaw. Mao na experiential sanctification. O ang ikatulo, ang ultimate na yun. Dito na sa eternal state. Nga kita, mabinalaan na yun, ultimately, dito sa gingharian sa Diyos. Now, regarding the second kind of sanctification, unsa may second, experiential, ani ay mga supporting verses bahin ini. 2 Peter 3:18, grow in grace and in the knowledge of the Lord Jesus Christ. Hebrews 6:1, therefore let us leave the elementary teaching about Christ and go on to maturity, not laying again the foundation of repentance from acts that lead to death and of faith in God. 1 Peter 2:2-3, like newborn babies, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. And then, 1 Corinthians 1:2 ug verse 30, naghisgot ka na, sanctified in Christ. Okay? Diha ang ikaduhang nga declared will sa Dios. Ikatulo, God's declared will is that all believers be controlled by God the Holy Spirit. Ato ning hisgutan ugma sa atong pagpadayon niini. Okay? So this is the third declared will of God. Nga kinahanglan gyud ni masilsil na gyud sa atong alimpatakan, atong kalag. Kay kini ang mga basic things kini nga atong gipanghisgutan nga may kalabutan sa atong Kristohanon nga pagkinabuhi. Dinhi ni ining kalibutan nga gidumala ni Satanas, the devil's world. Cosmos diabolicos. So na atong pahiluna kini atong paghisgot niini ining atong uluhan, living the dynamic life in the devil's world. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pagpahimulo sa imong grasya. Grasya kining among nakatunan o nasabdan o among matuuhan, among gamiton sa mga lalong panginabuhing Kristohanon. Kini ang paagi nga among matuman ang imong kabuoton o nga among makabot ang among tumong ka na mong mga magtutuo nga among pagkahamtong espirituanon. Madiin ana na kami katako sa paghigugma, katako sa pagdawat sa panalangin, katako sa pagkinabuhi. Salamat nining tanan o Dios. Dili kami takos magadawat niini apan ikaw. Nagasangkap gayon ka namo sa tanan nga among gikinahanglan alang sa among himaya kanimo ug sa pagkabot sa among espirituhanong tumong. Salamat ning tanan nga Bible study namo nga pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Tada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon nining among tulumanon sa spiritual momentum. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.